ang kalibutan sa wala pa'y Biblia. Diyan ang kalibutan sa taas nga panahon sa pagtawag sa Diyos sa usa sa katigulangan ni Kristo si Abraham. Nagbatbat ang musunod sa nangaging kasaysayan sa universo, sumala sa pananaw sa modernong sinsya nga daghan pang angayang madiskubrihan. Ang kalibutan usalang kagrano sa abog sa universo, tipaka sa adlaw nga nabugnaw gikan sa kalibutan ngadto sa bulan labalag jutay sa usa ka segundo ang gikinahanglan sa silaw nga may kakusgon nga 300,000 kilometers matag segundo walo ka minuto ang gikinahanglan una ni makaabot sa kalibutan gikan sa adlaw sama sa kalibutan ang ubang planeta nagtuyok sa adlaw ang uban sama sa mars mas gamay kay sa kalibutan ang uban mas dagko pito ka oras ang gikinahanglan aron ang silaw sa adlaw makaabot sa Pluto, ang pinakalayong planeta. Dito kutob ang adlaw, mga pito ka ka kilometro ang gilayon, nga sa kadako sa universo, sama lang sa gilayon sa labayng bato. Ang adlaw bituon sama sa bang bituon layo kaayo sa ban. Nagkinahanglag tulo ka tuig una makaabot ang silaw sa adlaw sa labing duol nga bituon. Ang mga bituon bisag asa dunay mas gamay kay sa adlaw og dunay mas dako may mga hudno at tumikuni nga may dili katuuhang kainit sa kinauyukan na na ang uban sama sa kalibutan dili na musidlak sa mga ang kalibutan og mga planeta nagtuyok sa adlaw may nagtuyok pud nga mga bituon sa ubang bituon hinugpong nga mga pamilya og mga kolonya mabot usahay og 10,000 o sobra pa ang usa ka pundok kung miingunta gipundok atong hinumduman nga lagyo ang distansya sa matagusa. Gikan sa layo ang adlaw o ang bilyon kabituon uban ini murag mga tuldok lang nga halos dili makita. Pero sa kinatibukan makita sila nga mga hayag o lapad na panganod so sa magplaka o ligid. Kining gagmang universo din ang silaw sa kahayag makatabok sa pikas tumoy sa gidugayon nga 300,000 katuig gitawag nga galaksya. Nabot na ba nato ang pinakalayong dapit sa kalibutan? Wala. Gamayng bahin pa lang ang naabot sa layong dapit dunay ubang susama sa atong universo o galaksya. Ang mga batid nag-ingon nga dunay labing minus lima kagatus ka galaksya. Ang uban mas dagko o ang uban mas gagmay kaysa atua. Kanunay nag-usab kining universuha. Ang ubang galaksya nagpalayo sa uban sa kakusgon nga libo kalibo ka kilometro matag segundo. Mga bitoon, mga abog sa kawanangan, mga pundok sa materya, antibok kalibutan, murag mga tipak gikan sa dakong buto. Ang mga batid ng ngahas, pagbana-bana, nga may napulo hangtod sa kawaan kabilyon katuig na ang milabay gikan sa pag-ulbo sa superbumbang atomiko. Ang panahon ni sa pagbuhat. Sa daghang siglo, gituuhan ang Dios nagbuhat sa tanan o nga sukad adto wala nay pagbag-o ang kalibutan gibutang sa Dios ang adlaw ang yuta o mga bituon sa insaktong lugar o sukad adto nagtuyok-tuyok ni sa susamang paagi nakita nato nga dili ni insakto nagtusab ang mga tawo nga sa sinugdan ang Dios nagbuhat o usa ka tawo usa ka kabayo usa ka kabaw usa ka leon o nga ang matag linalang nagagikan sa susaman niya, ta nga dili ni insakto og nga ang pagbuhat sa Diyos inanay og dunay mga bagong kaliwat o matang nga mutumaw sa inanay ng paagi. Makatandi ta ini sa nagtubo nga bata. lang siya sa Diyos sa paghimugso. Apan mo siya, makakaton og mahamtong. Isip hamtong, malahit na siya sa iyang pagkabata. Apan ang hamtong binuhat gihapon sa Diyos o gipadako siya sa Diyos. Susama ang nitabo sa tawhanong pamilya. Sa sinugdan wala buhata sa Dios ang mga linalang sama sa ato ng naila karon. Bilyon katuig ang milabay, masuso pa ang kalibutan sa mga buhing linalang. ni mga unang matang sa tanom ug hayop nga wala na karon. Wala pa kaniadto ang mga hayop nga may upat ka tiil, mga langgam ug mga tawo, apan pinaagi sa kutay sa pagkabalhin og evolusyon migula ini ang ubang buhi nga linalang nga ato nang nahibaluan karon naglangkob ni sa kalibutan sa mga buhing linalang mas maayo ang ilang pagkahanay og paglambo kaysa kani adto sa sinugdan busa way usa kana tapos nga pagbuhat kun dili ang nasugdan pagbuhat nagpadayon paglambo pinagi sa gahom nga gihatag sa Dios ang kasaysayan nga daklitunta sa pag-asoy Usa o, o duha ka na ang milabay nga init pa ang kalibutan og naputo sa bagang panganod din nagulan og nagbukal ang tubig mibutho ang unang mga buhing linalang sa kadagatan gagmay murag mikrobyo nga midaghan og milipang ang Dios wala magbuhat og hugpong sa mga buhing linalang nga mudaghan na susama lagdagway gibuhat sa Dios ang kinabuhi og ang kinabuhi milambo dili lang tungod sa pakigbisog aron mabuhi nga nahanaw ang mga huyang o nagpabilin ang lingon. Dili swerte lang nga sa matag kaliwat dunay mulutaw nga mga linalang nga may kinaiyang lahi sa ginikanan. Adunay mga espiritual nga pwersa nga naglihok sulod sa buhing materya nga naghimog mga bahin sa lawas sa matang sa matag linalang. Nagsulban sa matag suliran sa daghan kaayong pamaagi sama sa paghimog mga bahin sa lawas aron makakita, makadungog, makabati, makadagan, makalangoy, makalupad. Ang kinabuhi binuhat sa bugtong Diyos nga gawas nun og maalamon o og nga dili mapugnan ng mga himan aron mas magawas nun, og maalamon ang mga binuhat. Og ang otok may labing epektibong himan, dinhay pipila ka sentro sa ang unang mga linalang apan sa usa ining mga sentruha na umul ang tinuun na tigdumalang sentro. Ang utok kang bilambo sulod sa lima kagatus kamilyon katuig. tuig, ang kaliwat nga may mas dako og mas maayong estruktura. Kuman sa mga mananap nga nagkamang, mibot ang mga mananap nga susan og ang uban ini, antropomorpos. O mga mananap nga may tawhanong dagway. Buhi pa ang uban og nagpundok sa mga importanteng grupo sa mga aliwas giniyahan sa mamugnaong pwersa nga subay sa plano sa Dios kini mga antropomorphos milambo sa paagi nga ang mga utok og lawas nakapahimo nilang gawasnon og utokan mga tulo ka katuig ka na ang milabay nga usa ka kaliwat milambo sa susamang panagway sa mga tawo karon kantigo nang mopikas-pikas og bato sa primitibong paagi unya mga usa ka katuig na ang milabay ang gibantog nga pitikantropo taong jaba, mibuntog sa kahadlok sa kalayo nga kinaiya sa mga hayop o migamit ini. Siya ba ang tinuod nga tao? Sa ato pa ang gitugahag panabot o gagawasan? Dilita makatino ini. Unya mibot ho ang kaliwat nga susama nato. Gikan sa mga 70,000 katuig sa wala pa si Kristo, may mga mamugnaong kalihukan nga milutaw. Kalambuan sa pamaagi, paghimog mga butang, paglubong sa mga minatay o mga sinugdan sa arti. Giunsa man pagbotho sa tinuod nga tao o giunsa niya pagsugod nga gawas nun, nga may diwa nga sama sa so lagway sa Diyos, busa dili mamatay sama sa Dios. Walay makatubag ini. Binuhat siya sa Diyos mismo, bisag unsa pa iyang gigikanan, kayang iyang kalag, nga dili mamatay, naghatag niya kahibalo, kagawasan o gahom, nga gikan sa Espiritu sa Dios sa daghang siglo, wala kayo usba sa mga tao ang hulagway sa kalibutan. Hulagway sa Diyos ang ilang espiritu. Apan ang lawas o pamaagi, pagpuyo dili lahi sa mga antropomorpo na ilang gigikanan. Dili nato maingon nga sila'y nagpahimugso kay ang pagkatao gikan giyod sa Dios, Ang mga tawhanong pamilya o pundok nagpuyo sa primitibong paagi, nangatulog sa mga langob, nangayam sa kalasangan, Sama sa masobang tribo nga buhi pa hangtod karon. Sa hinay-hinay gimugna sa mga tao ang sinultian og naghimo sila hinagiban og kasangkapan entresado sila dili lang sa mga butang nga maggamit og makita may hilig sab sila sa arti. sa mga langob og gruto sa mga lugar ilalom sa yuta din gisaulog sa mga tao ang katinglahang seremonyas halayo sa kahayag gilarawan ang ilang handuraw sa kalibutan, pinagi sa mga hulagway sa mananap, gipintal sa mga bumbong, hangtod karon midaig sa talagsaon nilang kabatid sa arti. Mga reliuso ang kanhing mga tao, gilubong nila ang mga patay uban sa mga ritual nga naniguro nga magmalipayon sila sa laing kalibutan. Sanglit binuhat sa dagway sa Diyos, kabayan silang kahibalo nga magpadayon silang buhi human sa kamatayon. Bisag primitibo sila, doon na sila'y konsensya. Kamao silang mahigugma o nakaplagan nila ang Diyos sumala sa ilang abilidad. Hinoon sa sinugdan, may daghang kapintas o kahakog nga kumun sa tanang buhi nga linalang naa sa tao ang sala. Mga napulo kalibo na katuig ang bilabay sa pagsugod sa kausaban sa katawahan. Nagtapok pagpuyo ang daghang tao sa tabunok sa kapatagan sulod sa pipila ka siglo nakatun sila sa pagtikan sa yuta pagpamuhig baka pagumol og pagluto sa yuta na purma og nagkahiusa ang mga balangay aron pagpanalipod sa kaugalingon og sa mas maayong pagpahimulos sa mga bahandi sa yuta nahimugso ang unang sibilisasyon paspas -pas ang panghitabo human adto lima ka sentro sa sibilisasyon ang mitumaw tulo kalibo og 500 ka tuig sa wala pa si Kristo duha ka imperyo ang naporma sa tungang sidlakan dinagikan ang mga tao sa Biblia. Ang usa mao ang Ehipto, ay kaduha ang Kaldia. Ang yuta nga gigikanan ni Abraham manmulabay ang mga siglo. Sa Kaldia gihingpit ang sistema sa patubig. Ang pagtukod o mga balay ginamit ang tisang lapok. Ang sistema sa pagsulat, ang paghimog mga balaod o sentralisadong pagdumala. May uswag sab ang Ehipto din nagtukod ang mga tao og nindot ng mga templo para sa ilang mga Diyos og nagpatindog og mga piramidi nga lubnganan sa mga paraon sa China og India mga kawaan ka sa wala pa si Kristo og sa Sentro Amerika mga napulo ka sa wala pa si Kristo mitumawsab ang ubang sibilisasyon managlahi ang pag-uswag sa mga sibilisasyon sa Sentro Amerika China og India kay adtong panahon na lisud ang pagtabok sa mga kontinente. Sa laing bahin sa tungang sidlakan may komersyo ang Kalya og Ehipto og ang dalan gikan sa usa ka nasod ngadto sa lain muagi sa gamayng nasod nga unya tagong Palestina. Ang kaswagang material dili paigo pagdala sa katawhan padulong sa kamatuoran og hustisya. Mga 18 ka siglo sa wala pa si Kristo, may mga tribo nga magbalhin-balhin pamuyo nga mibiya sa Kaldia uban ang ilang mga panon sa kahiyupan aron pag-adto og pagpuyo sa Ehipto. Uban adto mga tribo nga nagpadulong sa Ehipto, diha ang dili iladong pamilya pinanguluhan ni Abraham. Hinoon alang niya dunay lahong nga kahulugan ang panaw. Gitawag siya sa si Dios nga misaad og talagsaong ganti. Abraham, maimo ang tanang nasud sa kalibutan.